Gama ko kaning kuan ka. What? Kaning si tawag ani got. Litag. Ay ako kwaon tong manok ditong dugay na kayo ako. Mo ihawon. Ay makuha itong isudan. Gama ko kuan. Testing siya, testing ba? Kuha dahil ni di. Gamba dahil tarong hapon. Ako na siyang gigama. Di mo na ko ni nga. Kuha ginang manok. Testing ta, testing ha. Nawa. Oh. Tinigtulo baras manok. Kuha gina siya. Para bang maon masaw na. Nalitag si kasing. Na si picnic ya. So karon ako ni dalon dito. Basta. Dito got kay nanglitag utag manaw. Dala. Ya. Bunto naman. Tara ni ibutan ito. Ala. Buyog ta. Dala. A fatal. Ano ka? Pilas ini. Para sis mga one, kaling sawa. Kaling itasa basta gulay kwarta. Aku lokangan di sana bisa. Ya. Ay, orang. Man. Ay, waduh. Mas tadi kayak Nagdirira. Biara, biara air kulot. Cuma kulabot ka sa kuwan. Kulabot ka. Ay, dire din yan. Buatan ng manok. Dire, ato dire ang manok kay hindi to siya dire suro-suro to mukit anak ko tong niaging tuig. Basa na ron. Matay tong nuka. Dugay lagi kaya to nga wala pa jud ka. Wa kita katilaw. Kana to ba bisag sapaw lang ya ba. Nang ako atong iplastar re. Katong manuka. Sarog dito makuha. Kuha og mawa ni mo. Panda. Manok pagkaha. Kana ako mga patibong daghan ang mga manok silingan ay hitabo. Mabaho na. Ay dumdumon man nato ni ron. Mabaho dari na. Dumdumon nato ni. Mabaho dari na. Nah, dali lang. Pangay pa ko. Di mag-serve ng manok ay dong. Dira dira. Nawa. Tay. Patay. Dili mapatay masurtan buhi. Ade. Ako ni tabunan kay dumdumor na ako ni. Yung hapon, yung ka. Dirira. Ngulungit-ngit. Tala. Balik ta. Kay dumdumor na ako na rong hapon. Tala. Maulit tayo pala kay. A few minutes later. Wak ni nasod ano ba? Ang kumaton siguro. Gusto.
yun eh. Oh no.